bay na limpyuhan na ang bulb. Sinaw na. Huwag siya ipasinawan total kay kan mong guni siya. Bali mo man yung design gido. Yang exhaust ay intake. Mas dako ding intake mga bay no. Nya na pud sila lumo. Diri din siya mag-porting na siya diri karon. Headworks, portingan niya ni karon. Kasi mga porting panggamit mga bayo, kompleto na yung mga parnalias dire. Yan siya. Oh, nasa porting machine. Install porting. Ay, okay. Dali, di kasi makakuha, no? Okay na. Di ka. Dumayag mga ganun. May bangaw yun. Mura magulang sa 25 centavos. Kaya 5 centavos. Mura. Kanay may dako kay tabakanan. Kaya manamot po kinabalaan ko niya katong overporting niya. Ang imong ilod depende sa piston. Siguro ko ano yung mga kondo. Murag sabod rin niya. Kana mo rin ko. Yung palagay na po. Hinlo naman ay kay Gido. Wow, grabe palis be. Oh, hamisa oy. Pika, bro. Kini mo exhaust. Narabay oh. Di ta taligo. Pagina ko na yung bulb guide oh. So kanang bulb guide Ay putlan. kaning bulb lock. Putlan. Then kaning kalo-kalo niya. Bulb retainer. Bulb retainer giputlan niya mga bay. Musangko kay taas kay cams. Gino ni mo ang cams oh. Gahiya kay sa cams eh. Ay sa spring eh. Cams na to 6.8. Tagak. Salpak na. Taon na po daw ang bulb cell. Pang Raider 150 nga bulb cell. Pork. Saan kay pagka-pork ko? Wala po kay pagka-pork ko nga bay. Exhaust. Dumaganan pang exhaust. Tulog ka tigil niya ba? Ilay kay karon may isa. Okay, storya. Yang gara lang ko, pagkalag ikaw ni sa dulo. Sangsag magbangga mo na daw itan-aw na ko. Oh, lagi. Wala na ko pang tao. Dalang mo. Tuyo ko ni dagbas kay pang kang. Oh. Kabala niya sa imayo ani. Napit na siya. Ikaw may Dili na Napit na maedad iya. hindi siya gahi di siya ba? Tari na iya edad. Pero okay na siya, goods kay na sila na. 24 na yun. sugot kay ba. Wala pa man. Tara wala pa. Ang boss ba? Ang boss. Lugar man itaon mo. Pagpalit sa ko deliver. Grabe gini ka kote. Kay sa dugay kay sigblik balik. Ya dugay nga na taon. Ngani. Sobra kalim 10 sigblik balik. Wala po siguro kay mo iway mo iwag eh. Di niyo ma-estimate ang kan. Bawag sa spring.
Okay. Gabi na, magdula na ako. Dula na katin. Magdula na. Ina to. Ilan. Dugaya. Sa kay andara ni ba? Puro kita excited ani mamina sa andar ba. Daw mo dula nga pasaka. Kasaka na gamay ang kuwan sa tong dito katong dito akot doon ni ana patayana ni ba. Kay takilid mo na ako. Dagan ako pa. Uy. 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 Kompleto na. Salpak ng cams. Ito daw siya. Oh, grabe nga dula ba eh. Asa lang gamay. Si cams. Roller type. Tanawa na. Tumba siya. Grabe gahiyaw. Di gin mo na kamot di kamoton mo. Kaya ba eh. Goods kayo. Stock bulbs rata mga bay. Stock bulb. Ada experience no. Buat juga experience na bay matay. Chris, Kinahanglan gid siya ginanaon no. hindi naman to online yung kuwan ko dawil. No. Doon ng pikas. Chris ra. Trace ra gid siya bay solo doy. Tuloy. Ibalik na ang lagi ta. Ya, sakto. Wala daro ang lubong oh. 2.8 mm ang lubong mga baya sa kuan ni siya sa exhaust. Ang sa intake ang sa intake 2.9 pero dapat 3 mm ni kay medyo nakita daw ni Brian nga medyo dako ang intake og valve tanawa. Maniguro lang kay basig medyo mga ipit-ipit niya taan ni ba. Paslak na. Ngaglana kay basig mapakog. Na. Ay babog kan ni sa no. Ibabaw og kan din na siya ubos. So kana plastaranan po na dito. Sa XRM ba kay lahi no? Sa tunga dito sa dito tanggalon gini mo na oh. Kani iwas hasol no kay dili sa tanggalon. Pero kana i-plaster gid ani mong pod. Kanang dawil tao sa tawag na. Guide chain guide. Ini murag na agi ni medyo bikilan eh. Okay. May ginakita kang bul. Kulang palig duha Mura pug tinuod. Balik largo. Lo. Wala din ay compression release ba? Kanay wala ko kasiton. Wala din. Wa? Lo. Kusang ko. Hoy. Dire kay Ada aku ke stick kuyawan. Ano sa kuto? Gahi ano? Kahit bob. spati daw dire bay. Kasi na. Kana. Ang bulb hapit magdikit lang ano. Hapit yan. Pero sakto ra.
Tura gyud nugo gikatingan. Nah, lagi gatingan nimo. Tanaw man kudahan gud. Ya malkuyaw kay masukso ng lubot na no. Maso na yun. Kay muwang-muwang man no. Sakto ra gid siya bay, di gid siya ingon makadikit pod. Di gani. May sad no, kamao gid ang nagsitapan ni ba. Kita na gid ni Bay Brian ni mga bay kay hilig ginig sit up og mga inani. Dili naman gini siya stuck og stuck sa to og stuck pa ni. Largo na. Taod tanan. Pero sit up na muna medyo apike. Kinahanglan gid Ipit iyang ilalom. medyo mga ipit yung ilalom. Okay naman sa kay. Marag okay na. Yeah, okay na ka mga bay. Nakadungog mo. Okay na ko no. Marag dool na sa tinuoran eh. Ano na to kay mikiran. Yes. Para magaya iyan kuan ba sulod no. Improvise mga bay para sa kay nawa naman. Mo ni saktong nga upgrade. Improvise gid ang Tabon naman ni gon. tabon lang. Mga hibuan na og ano mahiwagang tabon. Mahiwagang tabon. Pagikir. Uy, labi naman itong gawin. Murag dito to gi ka no katong limpyohanan gid ba no. Diyan tanyog man. Ma- Sampan na sana eh. Tagloban lang sa Dito na tayo mga board eh. Nabigayan ka no? Ball spray. balik siya bounce kasi ba. Sige tagtoyok ang garas ba? Spark plug ko, pero tingay ya. Yung spark plug. Wala pa spark plug ba? Ah. Ay, kasi tiyo ko. Kaya kita tayo kon. Oh. Malik. Oh. Lagi kinig kanlat ko ay. Hugot kayo. Good kayo. Ah. Wala na ikuan. Sabit na. Okay. Ano, wala gikala ba? Okay. So, yan mga bay. Goods na. Salpak na ni. Kulang lang ani. Tune up. Pang-head. Dayon. Pork sa kani humayonig porting. Katulad yung sumpay na manifold. Kini. Portingan ba ni dre mga bay. Dayon. Oil. Filter. Dayon. Wala na. Goods na. Starter motor gana. May problema. So kita-kits mga bay sa pagsalpak na to ani. O sa sound check ani mga bay. Kaya itong gamiton na ito itong 51 na to nga power pipe. Muna ito isalpak ani. Sa exhaust ani dako nagbangag. Naka-porting na. Kina limpyo-limpyoan lang din ni dalirang ni kwaon. Kani mga bay di ka mo problema ni dalira kanay pasinahon. Dalira kana ko nilimpyohon pag mga tao ni kani ginong importante ang black kay kaning black mangod ani. Lisod kay ni limpyuhan og di ni kuan nimo plaster. Goods kani sa ground. Goods na kani dire dalira kana limpyuhan. Kana diha dalira na. So, ay mga bay. So, mula na yung update sa 54mm. Medyo na gabi na ang mi. Alas 18 na sa gabi eh. Napagitrabaho si Andrea. Boy Brian. Mio Sporty, no? Ipay man nila, di ba? Ay, Mio I 125. So, Boy Brian, shout out. Tingnan lang ganyan mo, bay.
James, so shout out kay by James. So yan yung Mio mga bay. 54 gyapon eh, pero medyo nasipyat ang galawan ni kay medyo na lahi ang gihatag sa sailor sa Shopee. Siya bugoy yung Shopee dyan. Ipit man. Medyo na nga ipit niya ni. Apit ng tao na bungkag na raba pero sige lang. Sunod na pod.